Okay ra ba? So ani panahon na mo na ang time nga naay tulo ka kanang gitawag siya wise men. So dili siya three kings kaysa mga wali o sa uban nga mga pagtudlo three kings kuno siya, pero sa Bible wise men ni siya. Kani mga wise men nag-study ni sila sa star. Unya pagitawag di sila mga astrologers kung sa science pa. Unya ilang na istudyan nga naay usa ka star nga kining simbolo ni siya. Okay ba kung sa ka sidlak ni mga star, but kining nga simbolo nga star kining ang ilang nastadian nga naay usa ka hari or na isa ka manluluwas nga mataw diin may magluwas sa tibuok kalibutan. Unya mo na nga aning panahon na ang mga wise men kung mag-study gani ka sa Bible, dili lang tulo ka wise men ang nadire kundi daghan ni sila, karaban ni sila nga nagdoong aning panahon na. Unya mingdong na sila ni Hari Herodes, mo ni si Hari Herodes, mo ni si hari sa Roma, ani nga dapita. Unya kining nangutana sila kuno nga hain naman ang bata nga natawo nga moy muhari sa mga Hudiyo. Nya mo na nga ani ami aron nga pagpangita niya kay simbaho na mo siya. Okay ra ba? Unya sa pagpadayon ningon ng verse 3, sa pagkahibalo ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. So sa pagkahibaw nila nga sa pagkahibaw sa hari ni Hari Herodes ug sa tibok Jerusalem nga naay matawo nga hari puli ni Herodes, nabalakas siya. Nganuman tungod kay ingon nga mga Romanhon dili sila musugot nga naay mupulig hari nila. So nakasabot sa punto. Kunya gusto nila nga pag sila maghari ang ilang anak mo mupuli paghari nila. So bad news ni Hari Herodes tungod kay nahibalaan niya nga nay mupuli niya paghari. Amen. So mo na nga wala sila mahimutang tungod kay dili sila musugot nga nay mupuli hari sa iyang trono. Nya kay ba kang ang yawa mga igsuon gusto niya nga bisan sa atong kinabuhi dili siya ganahan nga si Jesus mo'y maghari sa atong kinabuhi. Mao na mangita siya pamaagi nga pagyo niya ang atong kalipay, ang atong kadasig, putlo niya ang atong relasyon sa Ginoo, kadili siya ganahan nga si Jesus magari sa atong mga kinabuhi. Kung gusto niya nga ang bisyo, ang sala, ang pagdumot, ang kasilag, ang mga problema sa kinabuhi, ang laing pagtuo, mo'y mohari sa atong kinabuhi. Mo na nga, pero bisan pa man ni ana, salamat sa Ginoo kay kung unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, mao gyud mahitabo mga igsuon. Amen. Nga bisag ang kaaway gusto niya nga ang mga butang sa kalibutan, ang sala may maghari sa atoa, nga muhatod ka nato sa kamatayon sa impierno, pero dili musugot si Lord. Mangita gid sa pamaagi nga sa atong panimalay, sa atong mga kasing-kasing si Jesus may maghari sa atoa. Amen. Nga naman, pag once nga si Jesus may maghari sa atong kinabuhi, ang sala atong biyaan. Pag once nga si Jesus magaris tong kinabuhi, ang pagkadautan atong biyaan, ang mga kahilayan, mga bisyo, tanang mga butang nga dili maayo igsoon atong biyaan mo naman si Jesus ni maghari sa atoa. Ang kagubot mawala siya, ang kalinaw mupuli sa atong mga kinabuhi. Pag once nga si Jesus maghari sa atong kinabuhi. Amen. Muna nga sa Pasko, sadto say manggod kay ang Pasko, napulian na siya og kanang sayop nga mensahe. Kay sa Pasko kuno si Santa Claus kuno ang maghatag og gasa sa mga tao, which is dili siya tinuod mo na mga bata maghuwat ni Santa Claus. Naman ilang pagtuo nga si Santa kuno ang muhatag og gasa nila. Pero sa Bible nagsulti mga kaigsuonan nga sa Bible nagsulti nga si Jesus di ay minganis kalibutan para paghatag og gasa dili sa kada usa o kada tuig kundi sa makausa naghatag siya gasa og maon ang iyang kinabuhi. Ug tungod ni ana sa gasa nga gihatag ni Jesus sa atoa, dili lang kalipay nga karon ang matagamtaman nato kundi dili kalipay hangtod sa hangtod. Nganuman ingon ang Bible nga gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi sa cross, sa dang muduog budawat na niya may kinabuhing walay katapusan ta. Amen. Mo nang karon nga Pasko, kada Pasko ra man ta makahatag og gasa no. Labi na kung naa kay mga ginugos. Salamat sa Ginoo kay kanang natay mga ingana ang mga patigayon, ang mga exchange gift aron nga makadawat og gasa. Pero sultihan kana kung kanang gasa nga atong madawat pinaskuhan og mga exchange gift, lumalabay lang nga mga gasaha. Tanan nang makaon anang adlaw ato rang igawas. Unya tanang mga gasa nga madawat sa mga bata gani maguba ra na siya, mawala. Unya
kining anayon na sa igsuon, labi na kung na mga sinina. Pero ang gasa nga gipadayag ni Jesus sa atoa, nga kada Pasko magpainumdum sa atoa ba nga dapat ang magmalipayon tungod kay gitagaan tag kinabuhing walay katapusan ni Ginoong Hesus. Amen. Muna nga natawo siya igsuon aning kalibutan na para paghatag paglaom sa atoa. So sa pagpadayon mo ni netabo. So atong panahon na tungod kay nabalaka si Herodes nga nay mupuling niya paghari, iyang ipapangita ang ingon siya nga kamo mga wise men, pangita si Jesus kay ron simbahon po nako siya. Dili niya simbahon kung dili patyon gud niya tinuod. Munang ingon ang Bible sa pagpadayon, ingon ang verse 9 to 10, human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila mo ni mga wise men. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kaayo ang kalipay nila sa pagkakita nila sa bituon. Og naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong sa tungod gayud nila nahimutangan sa maong nga bata. So sa pagkakita ko nila sa bituon, sa layo pa kuno sila sa bituon, dako na nilang kalipay. Unya samot na kuno kung sa diha nakita nila pagbalik ang bituon, grabing kalipay nila. Ingon pa gani ang English niya, they overjoyed. Ingon ang language translation nga, they exceedingly have a great joy. Sa Bisaya pag grabing kalipay nila sa nakita nila ang bituon. Mabito na nga sa mga balay or mga Christmas tree or mga sa mga kalsada na mga star ng ipangbutang. Nga naman, tungod kay mo ni simbolo. Kay kaning star man God, wala mo tayo Christmas tree diri, simbolo ni siya sa paglaom. Amen. So mo nang makita tag star mga igsuon sa ngadto sa langit, mo ni sinagpa-remind sa ato nga naay usa ka bata nga natawo aron pagluwas sa atong mga sala. Amen. Ay sa pamilya, unya kining star mga igsuon or kining kahayag sa ato di ba kung nay burn out, murag ang atong kalipay mawala, di ba? Labi na katong pagbagyo Odette. Dagan sa mga tao nga naputlag kalipay, kay wala na i-charge sa cellphone, wala na TV, wala na lingaw-lingaw, ano man, naputol ang kalipay tungod nga naman nawala ang kahayag. So aning panahon na ang mga wise men, ang mga tao nga nagpaabot sa pagkatao ni Jesus, sa pagkita nila sa Timaylan nga mao ang bituon, dako nilang kalipay nga naman. Mo ni sign nga kining nga bituon na ay usa ka bata nga natawo aron pagluwas nato sa pagpakasala. Wala mga tao karon subok kay pamalandungon nga dagan kay mga tao nga naa sa lagi paabot nga mga paglaom unsa man kining kwarta lang, kining bahandi lang sa kinabuhi, kining tao lang ang ilang gipaabot, pero subok pamalandungon nga kining kalipay sa kalibutan lumalabay ra gyud. Unang ingon si Solomon sa iyang mga sulat nga meaningless kuno, walay pulos ang iyang naangkon sa kinabuhi kinasay usa ka libong asawa nani ang tanang bahandi kay dato siya unya bright pagid sa kaayo. Pringon si Solomon sa iyang sulat sa Ecclesiastes nga walay pulos ang tanan pag ikaw wala kay relasyon sa Ginoo. Ano man kung ang imong kalipay naara sa butang sa kalibutan, ang imong kalipay lumalabay ra pod, pero ang imong kalipay naa sa Ginoo, ang imong kalipay hangtod sa hangtod. Muna nga hinaot sa kada Pasko or makita tag kahayag or star, maparemindan ta nga kining kahayag sa kinabuhi usanik siya ka simbolo nga naay paglaom pa ang kinabuhi. Gani ingon ang salmo nga naay panaghilak sa kagabion apan sa inagkabuntag naay kalipay. Mabita nang inagkagabiin mga tulog ta kay kapoy ang kinabuhi paggabi Murag walay kalipay pero nanay buntag, di ba? Lami kay ibakod ganuman. Pasabot na siya nga naay paglaom diha sa Ginoo mga igsoon. Amen. Unang sa atong kinabuhi, niagi pa ganing tuig si Ria Jane nga church member sa Sibilia. Atong panahon na sakit kayong i-celebrate ang Pasko. Nya amo pa ganing gibalhin ang among Thanksgiving tungod kay nagbangutan pa man ang mao nga pamilya. Pero salamat gyapon sa Ginoo bisag katong nitabo sa iya among gipasalamatan nga katong bata nakahatag og panahon sa Ginoo unya naa siya relasyon sa Dios, ilabi na nadawat niya ang libreng gasa nga mao si Ginoong Hesus. Nga kini kinabuhi mo sa kalibutan, di gud mahibalan. Bata pa na siya, batanon pa na siya, o tigulang na ang atong kinabuhi gud sa kalibutan lumalabay ra gid siya. Ug di ta kabuot kung kwaon ni si Ginoo. Apan ang importante nakitang tanan nakadawat sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa ato kay pag ang tao mamatay siya pag walay relasyon sa Ginoong Hesus, kung wala niya dawata si Hesus nga Ginoo manuluwas, luoy kaayo siya.
kay moadto siya sa paglangoy sa kalayos impierno. Munang salamat sa Ginoo nga kada Pasko maparimindan ta nga naay manluluwas nga nagluwas kanato gikan sa kalayos impierno. Amen. Last na kung mahuman na ni. Verse 11. Unya, sulod sila sa balay ug nakita nila ang mga bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila og misimba sa bata. Unya, giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyang bulawan, insenso ug mira. Nay mga tao nga nagwali or nag-story nga si Jesus na tao kuno pasungan. Yes, na tao sa pasungan pero sa ilang mga panahon naa sa giduha ka kanang puy-anan nga guest room. Una, naa sa gitawag nga guest room kaning murag hotel ba. Kundi na mga tao pag nay sa laing dapit musulod atong dapita, murag kanang mo check in nga na. Pero kaduang guest room sa kada balay nila naa sila kwarto gid nga para gid sa bisita. So nakasabot ang tanan. Unya, basta mga pobre gani ang ilang nga pasungan or puy-anag mga hayop naa na sila sulod sa living room. Bro, ingani ba? Naa sila kanang sala, unya ana kilit ana, gialihan sa kwarto lang, naa say puy-anan sa mga hayop. Nay kanding nila kanang karnero og asno. Ining kanding ila ang kanang pangitanan sa gatas. Nya kaning karnero ilang pag ang balibo sa karnero ilang suoton, nya kaning asno ilang kanang sakyan pag mga lakaw sila. So ingana ang picture sa pasungan nga gipuy-an ni Jesus. Balay gid siya nga nay balay sa bisita, kwarto sa bisita unya didto lang sa kilid siya na tawo. So nakasabot ang tanan. Unya mo nang ingon sa diri unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa inahan nga si Maria. Nya karon dili man ta manaway sa mga atong igsuon no nga mga Katoliko, pero dagan mo sa mga tao karon nga mas gitahod si Maria. Pero sa Bible mo gud klaro kaayo no nga ingon siya nga yun sa diri no nga unya misulod sila sa balay og nakita nila ang bata uban sa inginahan nga si Maria, nang luhod sila og misimba sa bata. Sa mga tao karon nga mas praise or adore or gisimba pa si Maria kaysa sa iyang kaysa Bible manggod si Maria gigamit ng gid nga instrumento para mataw ang manluluwas. Munang wala nila simbahan si Maria nganuman si Jesus ang manluluwas sa ilang mga kinabuhi. Amen. Munang ingon diri ang Bible unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyang bulawan, insenso ug mira. Kung studian nimo ang kaning nga mga pasahe daghan pagid kayong gasa ang ilang gihatag. Pero kaning tulo lang ang gi-highlight nganuman kaning tulo dako ni nga gasa nga gihatag ngadto nila ni Jesus. Unya kaning tulo naay simbolo nganong gihatag nila ni Jesus ni. Paminaw kayo. Kining bulawan gihatag nila ni Jesus nganuman ang bulawan nagrepresent na siya sa pagkahari ni Jesus. Kaya mga tao sa una, dili ka makaangkon og bulawan pag di ka hari. So nakasabot ang tanan. Munang gihatag nila ni Jesus ang bulawan kay ilang gipahibaw nga kining bataa muabot ning hari, mudako ning hari sa mga Hudiyo. Ikaduha kaning insenso. Kaning insenso gigamit lang ni siya sa mga pare. Kay sa una manggod kay maghalad sila pinagi sa mga pare. So kaning bataa nagsimbolo pud nga siya pare pud siya. Mediator batik pataliwala ngadto sa tao sa Dios. Ikatulo kaning incense ay mira, kining mira manggod ihatag lang ni siya pag ang tao mamatay na. So nagpasabot ang gold ihatag ni Jesus kay hari siya. Ikaduha ihatag nila insenso kay pari pud siya. Ikatulo mira nganuman kining tawhana nabuhi ni siya pero mamatay ni siya para paghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa cross. Amen. Usog mo na kahulugan sa Pasko. Ang Pasko gyud dili gid ni kabahin nato kun dili kabahin ni Hesus. Nga natao siya sa atong kinabuhi. Ingon nga hari pari siya pod nga nagsakripisyo sa iyang kinabuhi ngadto sa cross. Ikatulo mamatay siya para sa atong mga kinabuhi. Ug mo nay tinuod nga meaning sa Pasko. Mo nay matuod nga kahulugan sa Pasko mga igsoon. Amen. Nga naay usa ka tawo nga natawo sa atoa para pagpainumdum sa atoa nga si Jesus nahigugma sa atong mga kinabuhi. Amen. Naghatag siya libreng gasa. Kini nga gasa makatud ato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Papainumdum ni nga dili na ta maning kamot pa para maluwas, para muduog langit, di na ta musud og simbahan para maluwas.
Di na ta magbinuutan para maluwas kung dili si Kristo na ang nagbayad para nato para kitang tanan maluwas. Manapag Pasko, salamat sa Ginoo nga magbalipayon ta tungod kay kanang bisag mubo lang atong kinabuhi sa kalibutan na ipaglaom diha sa Ginoo. Amen. Makamputa atong piyong mga mata. Lord, salamat kay sa mga pulong. Grabe ka